Juan Kapitulo 10. Ang sambingay may tungod sa turel sa mga karnero. Unya miingon si Jesus, sultihan ko kamo, ang tao nga dili moagi sa pultahan inigsulod niya sa turel apan mukatkat hinuon sa laing bahin niini kawatan ug tulisan. Apan ang magbalantay sa mga karnero musulod agi sa pultahan ug ang pultahan ablihan sa tig-abli aron makasulod siya. Mamati ang mga karnero sa iyang tingog inigtawag niya sa ilang tagsa-tagsa kangalan ug mag-una siya kanila sa ilang pagula. Kung atuan na sila sa gawas, mag-una siya kanila ug ang mga karnero musunod kaniya kay nakailaman sila sa iyang tingog. Apan dili sila musunod sa laing magbalantay, managan hinuon sila kay wala man sila makaila sa iyang tingog. Kisaysay ni Jesus kanila kining sambingaya apan wala sila makasabot sa iyang gisugilon kanila. Si Jesus ang maayong magbalantay. Busa miingon si Jesus pag-usab, sultihan ko kamo, ako ang pultahan sa mga karnero. Ang tanan nga mianhi una kanako, mga kawatan ug mga tulisan. Busa, wala mamati kanila ang mga karnero. Ako ang pultahan, ang musulod agi kanako maluwas. Makasulod gawas siya ug makakaplag siya masibsib. Apan ang kawatan mo anhi aron lamang pagpangawa, pagpatay ug paglagla. Mianhi ako aron makabaton kamo ug kinabuhing madagayaon. Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Ang sinuhulan mo dagan inikakita niya sa lobo nga nagpaingon na kanila kay dili man siya tinuod nga magbalantay ug dili usab siya tag-iya sa mga karnero. Busa tukbon sa lobo ang mga karnero ug patibulaagon. Ang sinuhulan mo dagan ug dili magtagad sa mga karnero tungod kay sinuhulan man lang siya. Ko mao ang maayong magbalantay sa mga karnero. Nakaila ako sa akong mga karnero ug akong mga karnero nakaila kanako sama nga ang amahan nakaila kanako ug ako nakaila sa amahan. Ug ako andam sa pagpakamatay alang sa akong mga karnero. Ko adunay ubang mga karnero nga wala mahisakop ni ining turila. Kinahanglan dadon ko usab sila nganhi ug magmati sila sa akong tingog ug mahimo silang usa na lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay. Ang amahan nahigugma kanako kay ako andam man pagtugyan sa akong kinabuhi aron madawat ko kini pagbalik. Walay makahimo pagpatay kanako. Ang akong kinabuhi ihatag ko sa kaugalingon kong pagbuot. Mahimo ko ang paghalad sa akong kinabuhi ug mahimo ko usab ang pagbawi niini. Mao kini ang gisugo kanako sa akong amahan. Tungod ni ining mga pulonga nagkasumpaki na usab ang mga tao. Daghan kanila miingon giyawaan siya, nabuang siya, nganong mamati man kamo kaniya. Panang uban miingon ang tao nga giyawaan dili makasultig sama niini. Unsaon man sa usa ka yawa pag-ayo sa mga buta aron sila makakita. Si Jesus sa likway sa mga tao ug miabot ang panahon sa pagsaulog sa kasaulugan sa paghalad didto sa Jerusalem. Tingtugnaw kadto og naglakaw-lakaw si Jesus sa biranda ni Solomon didto sa templo. Mialirong ang mga tao kaniya ug miingon, kanus amo man gayud kami sultihan sa klaro. Tug-ani kami sa walay lipod-lipod kung ikaw ba gayud ang Misaya. Si Jesus mitubag, sultian ko na kamo panwala kamo mutuo kanako. Ang mga buhat nga akong himo sa ngalan sa akong amahan mao ang akong saksi. Apan dili kamo mutuo tungod kay dili man kamo akong mga karnero. Ang akong mga karnero mamati sa akong tingog. Nakaila ako kanila ug sila nagsunod kanako. Naghatag ako kinila sa kinabuhing dayon ug dili nagayod sila mga matay ug wala makaagaw kanila gikan kanako. Ang akong amahan nga mao'y naghatag kanila nga ri kanako labaw sa tanan ug wala makaagaw kanila gikan sa amahan ko ug ang amahan usara. Unya ang mga tawo mipunit na usab ug mga bato aron pagbato kaniya. Si Jesus miingon kanila, kipakita ko kaninyo ang daghang maayong buhat nga gisugo kanako sa amahan. Hain man ni ini ang hinungdan nga inyo man akong batuon. Ang mga tawo mitubag, dili ka namo batuon tungod sa bisan unsang buhat nga maayo kundi tungod sa imong pagpasipala sa Dios. Tao ka lang apan nagpakadiyos ka. Si Jesus mitubag, nasulat sa inyong kaugalingong balaod
nga ang Dios miingon, mga Dios kamo. Kung sila nga gihatagan sa Dios sa iyang mensahe, gitawag sa Dios nga mga Dios ug ang mga kasulatan dili man gayod masayo. Nganong moingon man kamo nga ako nga gipili sa Amahan ug gipadala nganhi sa kalibutan, nagpasipala sa Dios sa akong pag-ingon nga ako mao ang anak sa Dios. Busa ayaw kamo pagtuo kanako kung wala ako magbuhat sa mga buhat sa akong Amahan. Pan kung nagbuhat ako ni ining mga butanga, tuhuin ninyo akong mga buhat bisag dili kamo motuo kanako, aron mahibalo kamo nga ang Amahan ania kanako ug ako anaa sa Amahan. Og dakpo na usab unta nila si Jesus apan miikya siya. Si Jesus mibalik pagtabok sa suba sa Jordan, dapit diin namunyag si Juan ug nagpabilin siya didto. Daghang mga tawo nga miadto kaniya. Sila miingon, si Juan wala magbuhat og mga milagro, apan ang tanan nga iyang gisulti mahitungod ni ining tawhana tinuod gayod, ug didto daghan ang mga tawo nga mituo kang Hesus.